Hello mga ka-listeners, maayong hapon ug ang oras alas 5:26 sa haponon. Unya kuan nag-upload ta karon sa mga asoy ni Kuya Gulyat nga naguluhan og bukid sa Kanturatoy. Nya, di sa lang ko magbasa og kuan mga ka-listeners no kanang comment kay para mubo ra kong intro no. Kay kini nga tuwa lingaw-lingaw lang ni ba kay taghuwat nga wa pa mahuman og edit ang drama nga yung giat nga no. Kay balo ko nga mao yun yung giat nga pero taghuwat sa lang ni mga ka-listeners no kay saon man kinahanglan pa magyud tarungon to kay medyo taas-taas man gyud tong trabaho no. Muna diri sa latas sa kuan mga asoy aron di mabakante niya ako ang adlaw mga ka-listeners kay kung katurang drama akong pukusan murag bakante kada adlaw no. Ang ako ang channel taghuwat na ni mga ka-listeners no kining drama ha. Paminawan ninyo ang bukid sa Kanturatoy. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Halo mga bata, kumusta ka mo tayo? Kung aso ninyo ning si Manao na nga naguluhan, bukid sa Kanturatoy. Ay, Teresita to imong pangano? Miss, pero tawag lang ko og sitang. Babae ko pero gwapo. Ay kalimutan na. Mahimuot man ko nimo eh. Timing sa di kayo nga ako ang gihimong assistant nimo pagka social worker. Oo, mao gyud. Wayla ay kay sipat pa nang akong kauban. Ay, lain pa ato, Miss Ivy. Wa ba ka magmahay nga ni-apply ka ining trabaho Ang pagka social worker unya ato sa rural area ma-assign? Oo man, kay trabaho man ang akong gipangita. Aw, hinoon. Kay nga na di ay, nagmahay di ay ka. Wa na lang kay saon diri man ko nadawat sa kadaghan akong gi-applyan nga trabaho. So, karon pa lang mangandam na ta alang sa layo kay natong biyahe. Layo kaayo nga bukid sa Kanturatoy. Oo. Wa na ni atrasay, Miss Ivy. O sitang, wa na gini atrasay. Misugot ko manarbaho ka. Pero wag ka magsulti nga sa layong bukiran di ay ka maasain. Sagdi na lang, good. Nagbuot-buot ka, Ivy. Nya pa, kay gusto man sa kumakatabang sa mga kabos na tong kaigsuunan sa rural areas nga pero milang dili maabtan sa tabang sa gobyerno. Nalaliman ka nakalayo atong bukid sa Kanturatoy. Sige na, good pa. Simba Koroy. Abaton ko niya mo dito. Unguon mo dito. Nya, sao naman lang. No, grabe. Di sa tingali pa, uy. Grabe sa kaguna-huna, no? Og sa dolan di ay mo maasain di ay. Ang anong kinahanglan maging nga atong mga gislayo. Mag-validate lagi mi sa pamilya nga kabus kaayo ug angay hatagag ayuda sa gobyerno pa. Pamilya ba nga way klarong record sa ilang barangay kay dili mo kooperar tungod lagi kay labihan nilang layo. Mana diha, Ivy. Kamu na hinuon ang musungasong ng ilang barangay kundiin na sila mahisakop sa magani sa mga waay nagpakabana. Nadi lang gud ta magunahon na og mga negatibo pa. Sige na pa, sugot na ba? Ay. Ready na ba yung akong kauban sa biyahe? Ambot lang ni mo, Ivy, oy. Kung magkinaon sa ganin lakaw ninyo, ayaw ba yung ikinyong basula, ha? Layo na kanyang aduan, Ate Ivy. O, dong Brino, sa layo kay bukid sa Kanturatoy. Unya, way mga ungo itong dapita, Ate. Ha? Ungo gud taon. Parehas lang ba yung papa? Angang, bukid mga kailang inyong aduan. Sure yung ko nga, naiungo itong dapita. Ikaw rin. Labay kay kagbaba manghura ka, ha? Si Ate Ivy biya. Liwata, liwata, gini mo papatuni, uy. Oo, maog yun. Liwat to kong papatuni. Ikaw sad, liwat mo kang aning mama. Lisod kay patuon nga ng mga ungo. Mutuon lang kog ungo kung pakiton ko nga naglanlan og karni sa tao. Ikaw ba? Kanang batasan ni mo nga maminggar ka. Wadto na magkaglaing lugar.
Pakiton ka na unya kag ungo nga naglanlan og karnes tao na ambot lang gid unya nimong ay biha ka. Si Papa ba maninuod man sad na siya, uy? Nga, mula na ba na yun pa? Di ka magpapugong. Pasag di. Bahala na siya gilawog niyang iyang kaugalingon sa mga ungo dito sa bukid sa Kanturatoy. Ay, di naman nung kumakatuga magkunahon na sa gipanulti nilang Papa Tony og Dong Brino, eh. Mahitungod sa ungo. Makuyawa naman po hinuunta. Ay. Hello? Nagmata palay ka ng mga oras sa sitang. Miss Ivy. Kaya nagtapi pa magubi diri sa bay. Mao ba? Buang nga lagi, miss. May topic sa mga gipanagsultihan uban sa akong lolo. Maong bahin sa mga ungo. Sa? Suma pa sa akong lolo, Miss Ivy ba? Nga ang bukid sa Kantoratoy ko no, iladong mao'y gigikanan sa duha ka klase nga ungo. Ungong panlibunan ug ungong mangtas. Sitang. Medyo debate bitag ko kahadlok, Miss Ivy, eh. Pero, saan taman eh, nahinaik ka naman eh. Padayon na lang kita, di ba? Oo, syempre. Trabaho ba ya atong gipangita? Na, sige na eh. Mga tuog na ta. Okay, bye sitang. Okay, bye, Miss Ivy. See you tomorrow. Mugna lang na sa imahinasyon ang po nga ungo. Dili ni tinuoy. Pag binuotan ba ya diniha, Dong Brino? Oh, Ate Ivy. Nga ikaw pa da. Amping ng trabaho dito. Bukid na ba na? Salamat, Dong. I-post na natin kag baon. Aron kung gutumon ka, na kay makaon-kaon. Salamat pa, Tony. Ay, Ivy. Ya, isilido ka magika. Pag-amping na lang dito. Oy, timan eh. Gawa ko nga makapanalipod nimo dito. Magkalaom ka pa, mag-amping ko alang ninyong Dudong Brino nga akong manghod. Kaminaw, kung doon na gani mo tagad nimo dito, unya pikpikon ka, dagpion ka, uhapakon ba ka, baos yun ha? Ha? Baos yun kay ang pagtakod ka sangon sa usa ka ungo, ingon yan na ang pamagi. No, kuloin pud pa. Lagi! Tumala ba yun ang gitambag na ko nimo? Ate Ivy, ayaw nang kapag supak-supak. Sweeto na kis papa na. Kay nisupak di ay ko, nga wa man, Dong Brino. Di pa yun. Di pa idugang. Kung tutukan gani ka, tutukisab. Kay usahay ang pagtakod na asa tinanawan. Busa, sumpa agyon. O, Papa Tony, salamat kaayo pa. Hello, Sitang. Asa naman ka? Doon na lang yung kayo ko, Miss Ivy. Okay. Sige, bye. Abi na kong asa ng kasitang. Na, ako pa. Nalate lang yun hinoon ko ron o gamay. Nya ka nang ready na ba ang sakinan nga mo'y mohato na tos lungsod sa San Gabriel? Ikulbaan man ko, Miss Ivy. Ay kulba diha. Kay nagsabot na bayat ang daan ha. Nga wa gyud tay hadlukay ug wa sa gyud tay atrasay Sitang. Oo, oy. Way atrasay. Larga. Matirang matibay, Miss Ivy. Matirang matibay. Unya ra lagi ta mo tuo nga naay ungo kung pakit-unta og mga tawo nga magkit-kit og batiil sa tawo. Uy, Miss Ivy. Sumabaya sa akong lulo ba? Madili ko no maayo nga maminggar ta kay basing ko nung matinuod. Matinuod man o dili. Mao nga mga na ta. Nya, unsa man ni Miss? Asa man ta abot na nato dito sa San Gabriel. At tuman ta ilahos aning service sa munisipyo. Magpailat ta nga social workers gikan sa regional office. Unya ipakita nato ni atong ID. Unya. Sila mo'y muhatag nato og working appointment permit aron tungason ang bukid sa Kantoratoy ug pakikitaan ang pamilya nga dili mo coordinate sa barangay aron kuhaon ang ilahang mga data alang sa ayuda. Halak ka diha. Dili ka nga maong dili sila mo coordinate sa paghatag sa ilahang mga personal data. Kay mga ungo sila, Miss. Sitang, Posible biya na. kung tinuod man gani na awat tay mahimo, trabaho man ning ato. Usay bot ni may pasabot nga wa tay mahimo, Miss Ivy. Nga mahimo ra nga ilawog na tong atong kagalingon. Sangan aning trabaho mao ba? Ops, dili na mao ha. Bitaw
aksyon mong kulbaan, miss. Asa mo itong imong giingong matirag matibay, ha, sitang? Hadlok man lagi di ay ka. Bitaw eh. Akong lulo man gud eh. Pulos ungo-ungo mga sugilano nang giasoy kagabi eh. Aw, dool pa man ta. Unsa ka ha? Mahimo ra man sa mo back out. Report na niya sa opisina. Ay, mapadayon ko eh. Padayon naman gani ka. Aw, kana mo ay matirang matibay. Ay, Ayaw na tag-uolbahin sa lakaw ni Ate Ivy pa. naghinubra ang kaisog sa imong maguwang. Nagdako nga dili gyud mo tuo ang sugilanon sa mga ungo. Papatuni. May sunod gyud siya sa mga lakang sa inyong namatay nga inahan. Pa, Sama niya. Nahimong volunteer social worker kadto si anhing mama ninyo, Dong Brino. Apan sa diyang nakataak siya sa dapit sa mga kaunguan sa bukid sa Kanturatoy. Pagbalik pa niya, hinahinay siyang nausap. O sumaa pa sa albularyo, kamoy naghiling niya. Gikaibkan kuno og banggiitan nga ungong mangtas ang inyong inahan. Kuya, wag ko diyan nagod papatuni. Sa sabto nako. Kaya itong panahon na, human ko matangtang sa akong trabaho. Nawadaan magkukana nga mangitaglaing trabaho. Kaluuning aning mama, no? Mabitaw nga dili gid untag kung gusto nga sundon sa imong Ate Ivy ang mga tunob ni anhing mama ninyo. Ni Barty sinang ko kabalaka pa ni Ate Ivy pa. Basinog, himuon lang na siyang pagkaon sa mga ungo dito. Ginoo ko. May paunta to pa, nga imong ipasabot sa Ate Ivy bahin sa nahitabo sa una ni aning mama. Dong Brino. Ato ana, mobalik dito sa ato ang service nga mo ay naghatod ato dinhi sa San Gabriel. O, miss. Uy, hala. Hapit ra ba? Alas 5 sa hapon, miss. Tanadayon sa suwad sa munisipyo, sitang. Mo reporta sa Municipal Social Worker Officer. Na, nagabihan kita sa itong pagkuha sa mga paper sa MSWD o Miss Ivy. Mao lagi, uy. Mo pa'y mangita pa tas apartment ka mo ay atong puian. May ngawas na napita, uy. Mura man ni og layo pa kaayo sa kalambuan lugara. Mao gid lagi. May kay naaday apartment din eh. Nga murag, wa man gani kabalayan ang mga kalsada nga atong giagian, oh. Magpangutan na ta, kay kung may atong saligan ang Google Map, masaag kita. Kay hasta ang Visitation Street nga naa sa mapa, wa gid mo tugma sa kalsada nga atong gisubay. Mao lagi. Mangutan na ta, Miss Ivy. Unya kisa may atong pangutan on dinhi, nga wa man ning mga bay. Nagsuga man lang galit aning flashlight sa atong cellphone, aron na ata ikaiwag sa atong agianan nga labihang yung kangit-ngit. Grabe ha. Mura man ta ning naa sa suslangon. Day, Punong sa sitang, nairo nga naman gut na to. mata ba yung iro ay. Isiga ba yung naigo sa kahayag sa tungdaang cellphone? Iro raman sad, uy, wa may tao, mingaw, magkid kaayo. Kisa ka mong nasabi. Ay, laki. Kisa ka mo. Taga syudad mi, mga volunteer social workers nga gi-assign sa regional office dinhi Manong. Aron ba tabangan nga ma-validate ang mga pamilya sa bukid nga way mga personal records sa ilang barangay. Kanang Visitasyon Street, mao ang panganing kasadaha human sa panahon sa mga katsila. Unsa? Ang panganan ni ini karon mao ang Claudio Street. Pahinungod sa kanhing mayor nga mitaliwan ug nagbilin og maayong dungog ni niglusod sa San Gabriel. Mao ba Manong? Sa man pananglit ang maayong dungog iyang gibili na ning mga lungsod, Manong. Siya lang ang nahimong mayor ni ning lungsod sa San Gabriel nga mahingilin sa mga bantugang ungo paingon ngadto sa dakong bukid sa Kanturatoy. Ano?
Ako pa ninyo, balik mo sa iyong agi. Kay kung masumuo ka mo sa bukid sa kanturatoy, siguro yun nga lapaon ka mo sa pamilyang mangkas ng mga ungo. Ang pamilyang Bautasmos. Unsa? Kinuo ko. Pero silang among tuyo. Mao ka ng pamilyaha ang among buot na bisitahon sa bukid sa kantoratoy manong. Mauna sila. Ang pamilyang Bautasmos. Kung mao ka na, bauran ko kamo. Ayaw ninyo og pangahasi ang pagtaak sa bukid sa kanturatoy. Ang dapit na gitawag og Kang Ungo. Kangungo? Balik ka mo sa iyong agi. Wa na'y panahon sa pag-atras. Committed na miisip mga volunteer social workers nga ma-assign sa bukid sa kantoratoy dinhi sa lungsod sa San Gabriel manong. Bitaw manong, committed naman gud mi sa gitahas ka namong misyon sa gobyerno aron tabangan ang mga sama sa pamilyang Bastasmos nga maisip nga poorest of the poor. Mayong gabi kaninyo, mga inday. Sangpita lang ko ninyo, Sir Lito. Mao ka na ang naanda nilang itawag nako. Isip usa ka retired teacher. May gabi sa di mo, Sir Lito. Ay, nagisud mig tultul aning imong paabangan kay ni ama ni sa tago nga dapit. Mao gyud, Sir Lito. Dili gid ako ang akong paabangan din pero gitawag din nila og apartment. Mahimo ba ming musud sa unit nga mong puy-an, sir? Oo. Sige. Tala ka mo sa loyo ning akong bahay. Tuwa dito ang entradang pultahan sa apartment. Hala. Unsa rin? Tingog karon sa kong anak nga ginganlan og Fred. Unsa may nahitabo niya? Pahimutang ulo ka mo sa suod. Kaya adto ko kamo so ginlibahin sa nitabo sa bugtong na kong anak nga si Lito. Kaida din niyo siya. Ug ayaw niya siya kahadloki. Niyay gamay sala. Sumpay na nini ang gamayng komedor. Naay CR. Ug usara ang kwarto pero duha ang katri nga higdaanan. Salamat, sir, ha? Salamat, Sir Lito. Mahimo ba nga mugawas mga inday? Ayaw na, sir. Ha? Gusto pa may mahibaw-bahin sa imong anak kaginganan og Fred? Bitaw, Sir. Dili siya ingon ni anak kaniadto. Normal siyang pagkatao. Nag-eskwela gani. Usa siya ka basketball player. Mahigalaon kayo si Fred. Unya, sir? Nawa siya paggalit. Namising og duha ka semana. Sa iyang pagpatimaw og balik, nalimot na siya og wala siya siyang kagalingong panghuna-huna. Hala, no? Kaluoy gud niya gud. Naunsa day ko na siya, sir? Ang inilang tambalan kon albularya dinis sa San Miguel. Miingon gyud nga naibgan siya usa ka mangtas nga ungo ug nailawom sa gahom sa hipnotismo. Unsa? Daghang mga ungo kining San Gabriel. Ug sagad kanila naa sa kabukiran. Ilamigod ang Kang Ungo kun nailaw sa mga bukid sa kanturatoy. May nahibawan ka bang pamilya sa mga Bautasmos, Sir Lito? Ay, Ginoo ko in taon. Mga mangtas nga ungo ka ng kaliwata. Mo ba, sir? Ayaw gyud ka pagtunga sa dapit sa Kang Ungo. Ayaw gyud. Miss Ivy, hangtod ba day karon nga may nagsulti na nato kabahin sa mga ungo? Dili ka pag gihapon mo to? Nito man, pero amping lang kita. Unsaoy, nahinayak naman ta ining maong commitment. Wabi tayo mahimo ani. Hinayak naman ta. Sangon man kining gitahas na to. Ay, sige na mga tawag na ta kay nagkalahom ng gabi eh.
Sige. Hala! Miss! Alain po matiun aron, miss. Uy! Ang giingon karon ni Sir Lito nga iyang anak. Kaluoy niya, no? Gusto ko makakita niya si Tang. Na nangkingalan og Fred. Hello, pa. May buntag. Mayong buntag sa... Kumusta lang inyong lakaw diha sa lungsod sa San Gabriel? Wa pa may makasugod si Sitang sa among trabaho, pa. Karong adlaw pa may mutunga sa bukid aron pagpangita sa kabuskeng pamilya nga tabanganan. Pag-amping in town kamo sa mga kaunguan diha, Ivy. Pa, Di mani nga tinuod ang ungo. Naagyo'y ungo, Ivy. Papa Tony. Lami tong atong panihapon kagabi ibinok. Oh, oh, tinay. Oh, ang sama ni Anto og Panginoon nga bata, mao'y laming linatan. Husto kagyud binok. Oh, tinay. May magkang pagkalabay sa labayanan ang mga bukog. Oo. To agilabay sa dakong lungag nga maoy naanda na tong labayanan og mga bukog. Kunwa palang unta magpasagad kaniadto ang gobyerno natong mga bautasmos. Dili unta kita mainguni ni karon. Ang mga bautasmos mao ang labing kabus nga pamilya sa bukid sa Kanturatoy. Apan wa mahiapil sa lista sa atong barangay. Oh, tinay. Gusto na niya na, gusto na. Kay may kaugalingon ang kalibutan ang sinalikway nilang kaliwat sa mga bautasmos. Binok. Karon, mangutanay ko nimo. Asawa kong tinay. Unsa man ka na, bana kong binok. Sud sa kitaas na sa mga katuigan nga ingon kita niini. Malipayon ka ba uban ako ug sa atong mga anak? Malipayon ako uban kaninyo nga akong pamilya. Oh, tinay. Daghan kayong salamat, asawa kong tinay. Kanggo na ng tatang. Nangayo siya sa karni sa bata nga maoy pagkaon nato kagabi ibinok. Oy, wa naman Bruno, nahurot naman. Gipanglabay naman gani ni manang nimo ang mga bukog. Ay, kanggo ato lagi. Lami to, lami. Uy, uy, uy. Ayaw na pag-alboroto, Bruno. Naunsa ka ba? Tuwa mako'y gisalin nga dunggan. Ala, kalingaw ito og kit-kit. Asa man tatang binok, ambi dayo na nami. Maayo gani kamay nasalin ka pang karne bana kong binok. Oh, tinay. Ang giadubo to na kung karni nga mao'y pagkaon tay kagabi. Mudayon raba og alboroto ka na si Bruno kung dili matagaan sa iyang pangayoon. Oh, tinay. Isip mo'y padre di pamilya. Maningkamot ko. Aron makapangita og ipakaon ninyong akong mga sakop sa pamilya. Bisan pa og mga hulugan kini sa akong kinabuhi. Bana kong binok. Karon, nga nakatunan na natong mukaon og karni sa tao. Wa na kita'y labot pas gobyerno kung may kasing-kasing ba sila alang sa mga sama ka natong kabus kaysa labing kabus. Oh, binok.
Nabuhi kita og nanagko ka ng atong mga anak. Nga wa gyud magsalig og ayuda gikan sa way post nga gobyerno. Oh, tinay. Today, si Andring, ang dagat ang anakain siya. Nasa sud sa gamayng kamalig. Naghandom na sab siya atong lalaki nga iyang naibgan. Apan kaiskapo gikan sa iyang mga kamot. O Binok, pagkaluoy in town sa prinsesa sa mga Andring, anak. Tatang Binok. Gusto na sa imong pagpunay og handom atong lalaki ha. Tatang, gimingaw ko niya. Bisan og aduna kay talagsaong abilidad sa hipnotismo. Apan, napakyas ka. Tatang, Bisan, ug nalimot na siya siyang kogalingon. Pero, niskapo pagyod siya gikan sa imong mga kamot. pangandoy maguduntan ako, Tatang Binok. Nga ikauban siya. Andring, Pangandoy na akong mag-isip ay untaming duha. Isip prinsipe o prinsesa. O kining kapay kamalig. Mao ang among kinaharian. tudloy na ang imong kaugalingon. Aron ni kalimtan siya. Dili, Tatang. Ayaw lagi pagpada sa naginubrang gugma. Kalimti siya. Maglisod ko paghimo ni anak, Tatang. Gimahal ko si Fred. Andring, Moadto niya ko sa lungsod, Tatang. Kuhaon ako si Fred. unsa? Dili na ko kaya nga mawha siya na ako og dugay, Tatang. Ayawin taon pagpakabuang niya ng pagbatiya, Andring. Kay posible paganing mapatyan ka sa mga kaliwat at tawhana. Tatang Binok. Ayaw bayag yun og tinguha. Nga buad tuog lungsod. Kang imong paghimo unya sa ingon. Samara og naghikog, Andring. Tatang. Timan ni Igyod ang gisulti ko. Ayaw bayag yun pagtuman. Kay alang rasab kini sa imong kaayuhan. Hinay-hinayon lang nato sa pagpasabot ka na si Andring. Oh, tinay. Wa man magproblema og unsay isod sa iyang tihan. Wa ko magproblema niya na. Ang bahin sa gugma na mahinuon mo'y giproblemahan. Batanon pa ang atong anak. Og sayo kayong nibati og paghigugma. Suportahan na lang gud nato siya. Istoryahe. Kay tingali og mapuno na ko. Unayon ko unya og balbal ka ng anak ka, tinay. Bana kong Binok. Mula ikaw na ko. Asa man ka? Musuot sa bagang kalasangan. Aron mangayam og baboyng ihas. Kay dili maayong kanunay na lang tamanagit og bata. Aron himuon nga pagkaon. Hisabtan ko ikaw, bana kong Binok. Oo, tinay. Kampante di ko niya nang kausa sa batag simana kita mukaon og karni sa tao. Ug sa ubang mga adlaw, karni sa mga ihas nga hayupan gikan sa bagang kalasangan ning atong dapit. Amping sa imong paglakaw. Salamat, asawa kong tinay. Ikaw na ang bahala din ha. O kung nadunay taga-gobyerno nga masaag, kamo na'y bahala. Kapag-hauson ba ninyo sa atong baluarte, o himuong pagkao. Mo coordinate pa min sa barangay kung asa na sakop ang gipuy-an sa pamilyang Bautasmo, Sir Lito. Mismo ang kapitan sa bukid sa Kanturatoy. Wa na magpakabana ng pamilya ha, nga inyong gisgutan. Kay sila na gid mismo maong nagdumili sa pagpalista alang unta sa bisan unsang ayuda gikan sa gobyerno.
Murag na interesado naman noong ko ng pamilya ha, sir. Basta kaisultihan ko lang kamo. Gidungog sila nga mga mangtas nga ungo. Ano ba? Kanang pamilya ha, adunay anak nga dalaga. Ug ang maong batanon mo ay among ginudahan nga nagbinuang sa akong anak nga si Fred. Ning ato karong lakaw, paningwaon nato nga mas mulig-on pagid ang atong pagtuo sa Dios. Oh, Miss Ivy, Kisay nasayod nga ang numero unong pamilyang bautasmos ang among tuyo nga tabangan unta sa gobyerno is the poorest of the poor nga pamilya ni Nindapita. ug kung makinaon sa Miss Ivy, timan ang sad nato nga wa nato gibilin ato kinabuhi. Gidadaan nato ni, musa ato kining ampingan ug panalipdan. Doon lang natas parkingalan sa mga habal-habal ay magtagsa tag motor kay dagko maning backpack nga niya sa tong luyo. Miss Ivy. First draft off karon nato mao ang barangay hall sa Kanturatoy. Una pa kita mo sa kapaingon sa bukid. Ikaw na lang gid ang mahibaw aning among lakaw karon Ginoo. Kung mga umo magitinuod ang amo niyang ikahinagbo, hatagi kami og igong kaisog ug kaalam aron mi masayod kun unsang angay namong buhaton. Ubani kami kanunay sa imong balaang espiritu. Kinuo ko in taon. Ayaw ko pipasag din ni Miss Ivy ang among lakaw. Hadlok ko pero may akong gihimong kalig-on ang kaisog karon niya. Bahala na yung taong kanamo, Ginoo. Miss Ivy, pasudlo na lang kuno ta sa opisina sa barangay secretary. Kaya ang kapitan, dili mo atubang nato. Kay, ipagaw mo kuno to siya. Nagihangga pa yun. Alo, kaluoy sa kapitan, no? Gikan din mapadayon pa kita sa bukid sa Kanturatoy, miss. Oo, sitang. Ata na. Musud na ta, aron ma-briefing na ta sa taga-barangay ug makuha na sad nato ang uban nga mga dokumento. Kadaghang dugo, aning napatay na kong babong iyas. Apit pa puno ang sugong nga akong sudlanan. Imnan ko dayon ug binlan ko lang ang akong asawa ug mga anak. Kadako sa imong naaya mga baboyng ihas, bana kong binok. Oh, tinay. Asawa ko. Diin mo man kada makuha bana ko. Dili pa kayo layo gikan din sa ato. Diha lang sa may bukana suod na sa bagang kalasangan. Ang dugo ka, ani, kalaming dimdimo. Oh, tinay. Niya sa sugong nga gitakin ako sa kong kilid. Tawga ang mga anak nato. Ingna, kani ay labas kang dugo sa baboyng ihas. Dimdima kini ninyo. Panawgon ko ang atong mga anak. Aron makadimdim sab sila sa labas kaing dugo sa baboy ihas. Oh, tinay. Palimpyo isabunya atong dako kayong kaldero. Nga gilutuan ta sa karni sa bata. Ug ang dakong kawa nga gilutuan nato. Nga gipalagtob nga adobo. Oh, bana kong binuhok. Way kabutangan sa kalipay sa kong pinangga nga asawa. Oh, tinay, pinangga kong asawa. Wa siya'y kabutangan sa kalipay nga nakakita sa kong kuha
nga babuing ihas. Paborito sa kay niya. O sa among anak ang labas kayong dugo, gikan ini. Wa na kami magsalig pa og ayuda gikas gobyerno. Marte. Kay gawas nga karne, gikan sa mga ihas nga mananap sa lasan. Mukaon sa miyong karne gikan sa tao. Ug pila nagkaha ka mga bata ang among gipang dagit gikan sa patag. Ug gihimo namong pagkaon. Alang ka namong mga bautas, boss. Ang ayuda sa gobyerno, way ayo! Okay na, nahuman na ta din sa barangay. Ay, naluoy ko nga na kuna-una sa giingon nilang bata nga nawa kagahapon lang yun. Si Tang. Miss Ivy, Timan iangan sa bata ha. Kay apilo na to og pangita ang iyang nahimutangan dito unya sa bukid sa Kantoratoy. Miss Ivy, gitiman anak ko ang pangan ini. Jeanine Avenido. O ika-16 kuno sa mga bata ang kalit lang nangahanaw sud ni ining tuiga. Nakatuog si Fred humani mo sa tambali, Manong. Nakumpleto na ako ang papasig uli sa mitipas niya. Hinaot na kung maulian na unya siya sa panimuot, mahanaw na sa hingpit ang gahom sa hipnotismo nga miulipon sa tibok niyang panumduman. Daghang salamat, Manong. Kadako ni mong nahimong tabang sa gidangatan sa akong bugtong anak. Kikan din mutungas pa ko sa bukid sa Kantoratoy. Aron ka panalipdan ang mga taga-syudad o atua karon sa kang-ungo. Manong, kadtong ako mga bisita sa among apartment. Silito. Gipugan ko sila apan wa ngayon nila ako pamatia. Hinaot na dili pa unta uwahi ang tanan sa ako niyang paghiabot sa yuta sa mga bautasmos. Kapuya na gyud. Sige, di kaya kuntiin. Ninata sa bukid sa Kantoratoy si Tang. Pipila ka mga lakang na lang og maabot na ginato ang Pinoy-anan sa mga bautasmos. Kang kapuya lakawa, uy. Pero, nakabot na gitaan ng bungkod nga may makunang entrada sa bukid sa Kantoratoy. Nga gitawag sab sa karaan og kang ungo. O si Tang, mao gyud. Sumapas na barangay nga magian ko noon nato ang duha ka dagkong sityo. Una pa kita makatungtong aning maong bukid sa Kantoratoy. Nagian na gyud nato ang Lagwerta og ang Banika. Hala! Unsa man na, miss? Ungo? Uy. Hinayay ko naman bapa ni mo si Tang. Sorry. Sorry kay Miss Ivy. Pero tanang maragod, Atay man ang iyang gikaon, miss. Atay lagi. Pero basin og atay sa hayop nga bago nag-ihaw. Ina niya tanawon, uy. Uy. Hala. Hilaw man ang karni ang iyang gikauin. Ako kani. Dali, diulo na to. Pakigsultihan na to siya si Tang. Lagi ko, madlo ko, Miss Ivy, uy. Unso. Lian naman kita siya ni Dapita. Tingali og kadugo rasab niya ang pinakakabos ka pamilya nga mo'y atong tuyo. Ang pamilyang Bautasmos. Ang basin? Na mga tao! O, kakita na siya na to, miss. Ayaw pagbiya. Huwatami na si mong nahimutangan. Dili ka na mo hilabtan. Naarami ipangutanan ni mo. Mga buwang mo! Hadlo ko! Buwang! Saan ko ni? Kita naman nga lagbuang, miss. Ay, pastilan baya ni mo, eh. Ay, nalagin mo pa si Tang. Dali, dayo ato siya duulon, dali. Time pa sa miss. Nga naman.
Di ka nga. Ang atay sa nahano nga bata ka na iyang gikaon? Sa, wapay ta makailanan niya, miss. O ako lang ungo ka ng tawana. Mga uwa mo, hadlo ko ninyo. Hadlo ko! Ayaw magdagal! Naramay pa ang tanan ni mo! Nanisuktoy yun ay. Kita pa man nag-ingnan niya gungo noon. May diferensya magod in taon sa pangisip mao tong ato na lang siyang sabton si Tang. Tuwa sa suok si Bruno. Mitago human niya og sumbong na ako bahin sa duha ka mga tagapatag na tinay. Tatang Binok. Unsay imong huna-huna ni ini, bana kong binok. Tingali og mga espiya sila. Og mag-imbestigar sa mga nahanaw nga mga bata. Og sanay tabo sa batanong naibga ning anak ta, nga si Andre. Unsa? Pues, dili na sila makagawas nga buhi nining bukid sa kantoratoy. Unsay buhaton mo, bana kong binok? Himuon ta silang mga pagkaon. Lami kayo ang unod sa tao kung himuon nga kusahos. Ako, ganahan yun kaayo ko og sinugba nga karne gikan sa unod sa tao. Ilabi na ang kanang dapit sa tiyan. Pabuton ta sila din sa atong kaugalingon. Asawa kong tinay. O ikaw, Andring, bantay katong bata nga gilaming nato sa may kamalig daplin sa sapa. Kay tingali og makita ka to na ng mapangahason ng mga tagapatag. Tatang Binok. Tingali ba og mamahimo ka na silang babag sa akong mga tinguha. Nga ikauban sa hingpit si Fred. Nga ilawom sa kahom. Nga gibong na akong hipnotismo. Imo na si Fred. Gibilanggo mo na ang iyang panumduman pinaagi sa gahom sa hipnotismo. Tinuod ka na, Andring. Salamat ka ninyo, Tatang Binok. Nanay Tinay. Oy, may gipagot ang atong mga iro. Ayo! Naay taw? Maayo! Tatang. Mao ba nilang paniman sa mga bautasmos? Oh! Mauni! Binok. Tatang? Pakitaan ta sila sa atong kaayo. Aron sa yun, na silang Magigsulti lang unta din mahugsalan. isa lang sa miyembros inyong pamilyang Bautasmos? Pwede? Ato ba nga sila, Andring? Ako yun? Sige na. Kaedad mo ra sila. Busa ikaw ang makigsulti kanila, Andring. Lakaw na. Kay ugmang adlaw, himuunta silang lamian nga pagkaon. Kinsa mo? O ganong naabot mo ining dapita, ha? Nangita kami sa pamilyang Bautasmos aron maapil sa makadawat sa ayuda isip poorest of the poor gikan sa DSWD. Kami ang pamilyang Bautasmos nga imong gipangita. Apan manduan ko kamo sa pagbiya ni ining dapita. Ha? Palihog lang. Ayaw mi og abuga kay amo man ning trabaho. Bitaw, kamo ang tuyo sa among paghago og tungas dinhi. Wa mi magsalig sa gobyernong way ayo. Kay kaming pamilya, ha? Mga sinalikoy dito sa patag. Ayaw ninyo paminawa ang paghukom sa mga tao ninyo nga kamo mga ungo. Balik na mo sa inyong agi. Aron dili mo mahiagom sa among kasuko. Ayaw ang kontraha ang gobyerno nga mo'y nipadana mo dinhi. Aron pagtunol sa batakang panginahanglan ninyo, isip kabus sa tanang kabus nga pamilya.
Naanad na among pamilyang Bautasmos nga pinasagdan. Og angay mong masayod nga dinhi sa bukid sa Kanturatoy, wa mi magkalisod-lisod. Busa, wa mi magkinahanglan anang gipanghambog ninyong ayuda. Saan ang baho, amis? Sige na, Kabaho aron eh. pangnakaw na mo. Og ayaw na gid mo pamalit dinhi ha. Tara, miss. Sige na kumanto sa kabaho. Sa akong pangagpas, duha ka klase ang baho nga itong nasingo at itong napita si Tang. Sibot, may pasabot, Miss Ivy. Hapit ako makumbinser nga tinuod ginang ungo. Miss Ivy. Ug hapit na sa kumutuo nga ang pamilyang Bautasmos din sa bukid sa Kanturatoy. Mga ungo sila. Tingog sa bata ang nangayagpakitabang, Miss. Asa mga itong napita gikan ang maong tingog si Tang? Husto! Ang bata nga nawa o gipangita. Siya tingali ang ato na batik, Miss. Kinuo ko. Hapit na pa masaw pang adlaw. Unsa man kay nagpaabot unya nato din iniktikyok na sa kangit-ngit si Tang. Tabagi ko ninyo! Miss Ivy, tuwa dito napita nagikan ang tingog sa bata. Dali, dito mag-usi upura si Tang. Dali, ato-atuon. Ako si Chinin Avinito. Gidagit ko sa mga ungo aron himuon nga pagkaon. Ay, napagila ka. Ay, na sa kadlok. Og natantangan na sa ganamos imong gapos. Iuban ka mo sa mong pagbiya ining dapita. Sugin limi sa tanan na hitabo nimo. Si Ate Andring, gidako niya dini nga wa ko kaibaw. Nganong nikuyog ko niya. Unya iya kong gipriso dini. Gigapos ko. Dagan ako na sila mga bata nga gihimong pagkaon. Ha? Ang atong emergency flashlights nga niya sa atong mga backpack. Magamit kini nato pag-iwag sa atong agianan si Tang. Kinahanglan makabiya tayo ta dinhi. Oo, Miss Ivy. Pastila na. Mga ungo gidi ang pamilyang Bautasmos. Doon na lang ta sa piranan sa mga Bautasmos di sa bukid sa Kanturatoy. Sa tumato na long. Daw ba na to sila? Ginamit kinilda na to mga so. Ano maog daw ang mga ugo? Patsyon ang mga ugo! Patyon! Patyon mga ako! Patyon mga ako! Siguro ka, nga tuwa si kamalig sa may sapa ang duha ka mga taga-patag, Andring. O Tatang Binok, Ug mga adlawa, lamian na sab ang atong pagkaon. Magpista ang banayng Bautasmos ugmang adlawa. Init! Tatang Binok! Nanay! Atiray! Init! sunog! Sunog na nang! Tatang! Gano kini? Patyon ang mga ulo! Patyon! Nahubad ang mga Bautasmos! Kinsa ka sila! Ayaw! Ayaw ka na ninyong buhat, ha? Ayaw! Mao kani agay kininyo. Matapos na inyong pagpamiktima o matao, ilabi na sa mga kabataan. Ako si Fred, anak ni Papalito. Ang tagyan nining paabangan. Ako si Ivy. O ginakong kauban mo si Sitang. Hello, Fred. Nalipay mi nga maayo na gid ka. Gikaluyan pagi sa Ginoo. Wa na ang tibuok pamilyang Bautasmos. Naog daw og apil ang ilang Pinoy-anan.
Daghang mga bukog sa tao ang nadiskubrihan dito sa usa ka dakong lungag luyo sa ilang Pinoyanan. Ivy, sitang, bayanihon paghihapon ang inyong gibuhat. Pinaagi ninyo. Natuldukan na gyud ang mga kamatay sa among mga kaigsuunan dinhi sa lungsod sa San Gabriel. Sir Tony, Waday ungo ang bukid sa Kanturatoy, sir. Oh. Napampas ng ilang kasaysayan, dungan sa ilang kamatayon. Mama, ulit na ta. Balik na ta sa syudad. oo si Tang. Kumpiyansaha ragid nato Huwag ito mo tuod ayon og ungo. Unya, dito na diay ta sa ilang balwarte. Mao lagi? Di gini na ako makalimtang hitabo, amis. Ako sad. Hangtod sa hangtod ko dili makalimot sa bukid sa Kantoratoy nga mao'y mga Pinoy-anan sa mangtas nga ungo. Papa Tony! Pa! Salamat ka. Luwas ka nga nagkapaulit din sa ato, Ivy. Naluoy pagid ang Ginoo pa. Wa gyud ko niya pasagdi. Unya, mutuo na yun ka nga tinuod ang ungo. Opa, nituod na gyud ko nga tinuod nga naay ungo. Mao na. Ate Ivy! Tuo na. Ate! May gani kay. Huwag kang ikaw ang sungo. Mao nga ikaw dili ka magpaghay-gahay sa imong oha aron dili ka kanon sa ungo. Oo, Ate Ivy. Ako mismo magkapamatuod gyud nga naay ungo. Ug di na gyud nako kalimtan ang bukid sa Kantoratoy. Mga bata makasama natapos kong aso ninyo ni Simanao ng naguluhan bukid sa Kantoratoy dinilang sa mga aso ni Kuya Juliet kinitanan sinuwat ni Kuya Marvin Caballero ang umabot atong kunsyal sa Ilian Norte, Cebu. Unya nga ato ang directress si Ma'am Martes Barbal Boris ang ato ang pinakasiksi nga directress ang atong spinner wayline atong manager sa Bien Aqua si Kuya Joel Bense. Unya si Pare Benny Umadak mo itag-iya sa Bien Aqua kunsihal sa Babag. Unya nga to ang audio editor Kuya Ariel Mangkaw nga to ang tagiya sa King Binding and Rock Installation. Kung unsay mga problema niyo diha sa inyong panimay ay napaday soundman sir. Soundman waylain na tagiya sa Bangisinaw dishwashing liquid si Kuya si Ricky Bangis Garing mao atong tag-iya sa ato ang Bangisinaw dishwashing liquid. Ang ato ang audio editor Kuya Arim Lacao ang tagiya sa King Binding and Rope Installation. Kung doon na mo yung mga problema sa inyong paniway, tuulan niyo, tawagan niyo si Kuya Ariel Mangkaw. Daghan kayong mga gipagtabangan ni Kuya Ariel Mangkaw kay barator po ginilang serbisyo sa King Binding and Rope Installation. Kinitanan dalit ka nato sa Arimen Drama. Ang putang nga bata Nitulay nagwa. ang putang nga bata Muami ni Kuya. kamong mga Imo to ka-listeners, ang mga aso ni Kuya Goliath mo niya, di na lang kung tabi mga ka-listeners, kay hapon na. Mura to mga ka-listeners mo. Taguwat na yung drama ha. Nya, at ang ilang naman, basta ugma pohon, maka-upload ka sa sumpay itong mihabo-habog sa Gugmang Binilanggo. No? Kini, paling para na siya yung lingaw mga ka-listeners, no? Napauta ko daghang istorya, pero murag, di na lang, no? Sunod na lang, kay hapon na. Nya, Domingo po dun ba? Nanan pa ko mo simbaw niyang taon-taon. Mga ito mga ka-listeners, thank you so much for watching o God bless itong tanan.